50 years, 10 member states, 5 days, 2 locations, 1 ASEAN. In this journey, I call on all Filipinos to take an active and constructive part during the Philippines chairmanship of ASEAN. Now, more than ever, it is our spirit of bayanihan that has helped define us as a responsible leader of our region during this crucial time. Bldg Cebu, welcome to another round of Kapihan sa PIA Cebu. Ani akita nanukad dinhi sa RAFI Plenary Hall. Ug karong adlaw atong pagahisgutan ang importante kayong matang kabahin sa kalikupan. O kini si Ferliza kontratista inubanan sa atong naanad lang nga kauban si Miss Annabella Rosas of DYMR Radyo Pilipinas. Good morning, Miss Ann. Good morning, Miss Pearl. Good morning sa atong mga suking tigpaminaw sa Kabisayan ug Mindanao ug sa ato ang televiewers. Sa Kapihan sa PIA din sa giingon na ni Ferlie, maghisgot kita may kalabutan sa kalikupan. Climate change o kabahin sa atong hangin nga gihanggab kung unsa na siya ka Presko o ka nangitang hugaw or affected na ba sa pagkakaroon o kaning climate change nga di na ginato matag-an kung karon nga ting-uwan ngano man nga perti man kainit lagiting man kagahapon ang kainit. Yes, atong ipinaila ang EMB 7 Engineer 3 si Engineer Cyndylyn Pepito. Good morning, ma'am. Mayong buntag ka na itong tanan. Suki na ni siya. Suki na. O gatong bagong masuki ron, no? Ang EMB 7 Senior Environmental Management Specialist, Engineer Luis Antonio. Sir, good morning and welcome to Kapihan. Welcome, sir. Karong buwan na diagi sa ulog nato, i-obserbar nato ang National Clean Air Month. So, atong pangutanon si Miss Cindy kung sa ang mga activities nga inline ining maong observation. So, once again, maayong buntag ka na itong tanan. Dagantag mga activities, karong buwan na, no? Again, November is the National Clean Air Month. Taga-Birnis na atay partnership with LTO and CCTO for roadside emission testing. So, buyog na nato sila, taga-Birnis na alatay mga napili ng mga lugar wherein dito tabag station for roadside emission testing para ma-check po nato mga kalidad sa hangin gibugaan ng mga tambutso sa mga sakyanan na nagdagan karon sa Metro Cebu. Human na atay activity for traffic management seminar, 5 na siya kaadlaw kay para mas ma-equip nato ang atong mga traffic enforcers, no? So dako di kayo nga lakang para sa Cebu nga kanang mga karaan nga sulting mga binuang nga kung naay traffic enforcer traffic untango na nato. So ato karong isa ka ang i-empower nato ang traffic enforcers nato pinaagi ani nga training nato nga 5 days in partnership with Mega Cebu, with the province of Cebu. CCTO ang ato ang partner pod ani sa mga mag-lecture. So 22 on November 22 until 24 and 27 to 28 mao na siya ang seminar nato for traffic management. Naapod tayo Metro Cebu Airside Governing Board, which will be the last quarterly meeting in which na-strengthen nato ang mga resolution ng ipanghimo nato og atong technical assistance na gihatag sa mga local government unit. This will happen on November 24. Then on 29, mauna siya ang atong culmination activity for the Clean Air Month in which tanan, all ages atong giimbitar ang tanan para sa concert nato, para sa kahanginan. Pero sa ato amang good sa Department of Environment and Natural Resources, dili lang na sa usa ka aspeto sa kinaiyahan ng atong tan-awonon. So kung moingon tag konserto para nagyud na sa kinaiyahan sa tanan as a whole, be it sa kayutaan nato, sa kahanginan o maski man sa katubigan. Pero sito na i-add para sa climate change pod nato nga activity. Same with incorporation sa Mega Cebu and ang kuha na tong partner kaning Cebu Holdings Incorporated, they would be conducting training on greenhouse gas emissions inventory this coming this November 23 and 24. So
timing kayo siya kaya nga tong Climate Change Consciousness Week kay karong November 19 to 25. Okay. So, doon ay daghan tong kalihukan, no? Pero anong para naman sa mga traffic enforcers, ang ato di ay mga drivers, no? Nga, makahibaw po sila nga kanang ilahang gibuga diha or kanang atong giingon nga malikayan ang grabe nga kahagipot sa dagan sa trapiko. Actually, ma'am, na ate representatives from traffic operators. So, gihinay-hinay lang ni nato siya o schedule ang tanan. Hangtod pag yun ni siya next year. Napay musunod ani niya. Usa pa lang ni kadakong lakang gikan sa Metro Cebu Airshed Governing Board. First pa ni nato for traffic management. So, na purpose, ma'am, nakani sa mga traffic enforcers, di ba, mag-management sila sa dagat sa tuang trafiko. Plus, inyong pahibawon may tungod sa pag-identify nga kanang gibuga diha nga aso di na ba maayo? Ana kita pa dong niya, ma'am. Part na siya sa seminar. It's a learning process in which pasudlan nato sila mga information bahin sa safety, apil na siya road safety, bahin sa unsay epekto sa mobile sources na to, no? Kay di ba nagsulti na ko sa una nga tulo ka source sa pollutants, air pollutants, mobile, stationary ug area. So karon nakita nato nga dako kaayo contribution ang mobile sources. Unsay mabuhat sa traffic management nga sektor para makakontribute siya in a positive way in air quality management. So usab na siya. Tapos ang unsay pagtan-aw nila sa mga sakyanan karon, unsay sakto, no? Mura na maapil na po na nato QA/QC pagtan-aw nato unsay epekto aning pagdagan sa mga lain-lain nga sakyanan, unsay epekto ana niya pud sa kinaiyahan. Pero tanan na siya, ma'am, all in road safety, proper traffic management, apil na siya. Okay. So ingon man kagaganiha nga doon na mo'y mga station, no, mga pinili nga area, din mo pahigayon mo sa kining emission testing, no, or test. Gipaybaw ba ninyo kay kasagaran kung mahibawan mulikay ang mga mga drivers? Ma'am, secret lang yun nato. Secret lang. Silang namusulti nga unyang gabi nga tos may natalyo bakal so dapit. Oo. So secret lang yun nga ato sa tas unahan di ka ugma, di bitaw. So di ka Birnis surprise na siya basta ang kada mga Birnis. Taga Birnis na ang yutay area in which ang CCTO ang LTO lang ang mag-advise sa ato kung asa ang station nila diha karong So di may bawan unsang orasa, pero at least kabaw sila adlang Biyernes. Anyway. So unsa may kuan, ma'am? Unsa may benefit sa diay tuod, no, sa mga kaning atuang mga kuan sa mga operators nga kada bang mahibaw-an nga ang ilang sakyanan dili na sila angayan magdagan, no, sa kadalanan. Di ba, mangingon man ta, ma'am, nga mas lisod kung wa takabaw ang problema, di sa takabaw sa solusyon kung wa takabaw sa problema. So pinaagian na sa pagtest nato sa kalidad sa hangin nga ilang gibuga na sa ilang mga tambutso, makabaluta kung unsaon nato pag-manage, no? Kay importante kayo ang management. As I've said, if you do not know the problem at all, you do not know how to solve it also. Kaning mga mga sakyanan nga napamatud-an nga grabe na ang kanang kuan ba, ang aso nga gibuga di na maayo. Unsa man sila padayon nga magdagan kay human og kuan mamasahiro pa man gihapon. Naa na sila citation. Yes. Naa na sila citation, ma'am. Yeah, ihatag. Na citation ihatag, of course. Namatay sa Pilipinas, namatay prinsipyo sa polluters must pay, no? Natay prinsipyo ana nga kung unsa ang hugaw nga imong gihatag sa kinaiyahan, ibahiran po na nato. So mauna na siya ang ato ang process karon. Apila na siya sa polluters must pay, included na siya sa citation. And kung dangon siya og dagan, ipa-check iyang makina, ipa-check kanus ay iyang maintenance, kay arin good yun ni daugon sa maintenance. Labi na sa katong mga less maintained nga sakyanan, kay mangyawat mangyawat, no? Pero basta kasi, madagan, okay lang. Kag City, pakapin titanus. Mga ingana nga mga sakyanan. Pero unsa man mga kuan ra, mga public vehicles or kining kuan kaning apil na ang mga private nga kuan nga mga sakyanan. Naapoy apil, ma'am. Kay kasagaran atong makita mga PUJ raman. Naay PUJ, naapot ay mga public nga ginadanaw. Pero anita sa kuan, generally, how is the health of our air here in Cebu?
ako lang i-background, ma'am, no? Ato ipahibaw sa publiko nga naatay daghan ng istasyon na pun-an na ang atong istasyon nga nag-monitor sa air quality nato within Metro Cebu. Natay upat ka manual na sa Konsolasyon, sa Cordoba, sa Naga ug sa Banilad. Mo nang manual nato nga istasyon. Ug naatay automatic or real time nga pwede ninyo ma-download o makita sa internet kung unsay kalidad sa hangin karon mo ng istasyon nga nasa Lisay. Ako sa nang i-plug ba nga pwede ninyo ma-download kato mga Android users, ma-download ninyo sa Play Store. You can download it, Philippines Air Quality Index nga application. I-download na sa publiko labi na sa mga tao nga on the go kaayo and hilig og travel. Ang inyong makit-an diha sa application nationwide air quality nato. So real time po na siya. Every after 30 minutes mag-update na siya. Naatay other parameters nga every 15 minutes mag-update siya sa resulta. So kung panlitan mo adto kag Cebu, mo adto kag Manila, ang tanaw ka unsa karon kalidad sa hangin sa EDSA, magdabak ako mask. It's the same with people coming into Cebu. They can check the air quality, makaingon ta nga kinahanglan ba ko magmas o okay ra, good or fair. So balik ko sa mga pangutana, ma'am, kumusta ang health sa ato ang kahanginan karon? Ang atong kalidad sa hangin maayo na atay good and fair nga air quality. So naay areas na to ana niya nga ginatanaw, lain-laing parametro, lain-lain pud na siya og standard. Kay lain-lain man naggidak-on ang abog. Ang kinadak-an nga abog mo nang gitawag na tong TSP, total suspended particulates. Mo nang makita nato sa visual eye. Pero ang PM2.5 o PM10 mo nang di na nato makita. Okay. So, naara sa fair. Fair and good. Other areas, good air quality. Other areas, fair. Pero mo matter na siya sa ginaingon ni mo nga pinakadako nga contributory factor is the mobile. So, anong panahon na nagpundok ang mga grabe ang congestion, matter po ana ang quality. Yes, maunang importante kayo. Oo. Diha na to mosulod, importante kayo kung unsaon na to pag-manage atong traffic. Because again, sa tulo ka sources sa air pollutants, mo na itong itawag o stationary, mo nang mga makita niyong panghaw nga dili maglihok, mo nang stationary source, area source, like sama sa mga daob, construction, and lastly, mobile sources, gikan sa mga sakyanan. Among the three, base sa atong emissions inventory, kay every after 3 years, natay inventaryo sa pollutants, sa kahanginan nga gibuga. Unsa na day kabugaton, kaya pa ba sa atong kahanginan? Mo nang gitaw mao na importansya sa inventory. Same sa kanton, kay si ton pud ang atoang focal for greenhouse gas emissions inventory. So abuto na nato siya tanan sa nilang tulo ka sources, mo ni siya ang pinakadako gyud nga contributor. 80% comes from mobile sources. So, na-connect na nato nga daw naa sila nag-focus sa traffic. So, mayong pagka-manage ang traffic, so distributed ang mga pollutants. Dili magtapok. Dili magtapok siya. So, mo nang good. Ang long term, alam nga is really to deal with the quality of the emission nga kuan gyud siya. So, daghan siya nga mga branches ang ilahang i-attack. Actually, when it comes to clean air. So, mas maito nga, pila na agani kabuok stations ang nag-monitor sa atong air quality? Naatay 5, karon nga ginagan, tapos natay ongoing nga giayo o gi-enhance pa nga ekwipo nga naa sa Naga na iduha diha nga automatic gihapon. Apil na siya lain-lain nga gas, dili lang ang katong abog atong gitan-aw. So si Ton na i-add para sa greenhouse gas emission. So Ton, unsa pay gibuhat nato karon? Ako na nag-host. Sige, okay. Connect na po. Kaya among ipakita sa inyo ha, kung unsa ka konektado ang tanan. Okay. Si Ton, mas mo focus ni siya sa unsa gibuhat sa local government units. Kana mo ato local governance. Naghimo po sila inventaryo. Okay. So, pag niaging buwan, na ato'y activity ang province of Cebu na to. So, same sad sa concept na if watake ba sa atong problema, di na ito matagan og solusyon. Yes. So, mga to, nag-train sila sa ilahang mga constituents, mga LGUs sa Cebu nga mga to, nag-conduct sila og greenhouse gas inventory para na makahibalo sila kung pila gid ang ilang emit nga greenhouse gases na to. So, ang participants ni mga environmental officers sa yes, ma'am. Mga menro and
also apil sad ang ato ang mga disaster risk reduction officers kay naamang gyud na tied up man gyud na ang climate change ug ang kanang disaster risk kay we have to recognize that the effects of climate change are already here na. Dili na lang yun ta puros prevention. Kay kung puros na prevention, then moabot ang calamity, wala na ta, di ta prepared ba? So, might as well prepare na lang yun ta daan karon kay murag kita man gyud murag affected yun kaayo. So, one of the things about climate change is that global siya nga problem. Yes, We recognize it as a global problem. And then, dili na ito masulting ato ang buhaton diri kay nagid siya effect directly sa constituents, so sa mga tao. So, more on ang problema niya gikan sa gawas or more dili lang from within the Philippines or within the province ang problema, but all other factors affecting climate change kinahangod sa global scale. So dili ta makasulti nga ang solusyon niya naalang yun sa atoa. So mao na siya nga one of the things nga atong ipangusgan karon is that we educate the people nga mag-andam na lang yun ta sa ato ang kaning mga gitawag natong extreme weather events. Engineer, alang sa ato ang mga tigpaminaw ba? Unsa man ni atong gitawag og green gas emission or greenhouse Gas emissions. So ang kaning greenhouse gas emissions naatay tulo kabok identified nga greenhouse gases. Kaning carbon dioxide, methane ug nitrous oxide. So kani sila nga gases kung daghan na kay ni siya sa ato ang atmosphere, sila mo trap sa heat sa sun. So sa una katong gamay pa wala pa kayo greenhouse gases nga naa sa atmosphere, inigsulod sa energy sa kainit sa sun, mo bounce back na siya pagawas, no, normally. But since naanay carbon dioxide, although sa una naagi na siya kay if wala siya bugnaw sa kayo ta. So necessary sa na siya ang gitawag nato greenhouse effect. Necessary na siya to sustain life sa earth. But tungod sa kasubra, we know that too much of something is poison. Maong ginaisuli nato sulti. Nagkadaghan na ang atong gibutang carbon dioxide sa atmosphere. Imbes mo bounce back ang energy from the sun, mo gamay na lang ang bounce back. Imbes one ang mo bounce back. Na-retain na siya diri sa... Na-retain na siya na-trap na siya. Balik tani sa lesson sa pero ato yung pakuanon ba klarohon nato. So katong tulo asa man to magikan? Ang kanas. May bawaan ba? Para makasulpat tas problema kay. Sige lang tag-ingo greenhouse emission. Watang kay baw niya gikan day atong tulo. So mao na ang purpose nato sa atong pagkandak og inventory, no. So based sa ako kay nagbuhat man sa kog inventory sa among office nga kung unsay mga emissions sa amo ang office, no. Ang pinakataas gyud nga emissions would be coming from energy usage. So unsa man ang energy usage, gamit nato sa kuryente o gamit sa sasakyanan. I think mga similar ratio, mga 80% sa ang other sources nato ana kay so naasad ta kanang sa solid waste, no. Inikadugta niya mo produce na siya og methane, which is more potent than carbon dioxide. So mas dako siya og epekto sa climate change. So unsa pa may lain? Katong usa Nitrous oxide gikan sa na siya sa kanang burning of fossil fuels nato sa sakyanan, power gyapon energy usage. Okay, so murag kitang tanan nagka-contribute Sa high school ta nasaan sa una gikuan kita nga dili na kita mo gamit og spray net. Kay mo samot og kadako ang buho sa ozone layer, sige tag spray net paulbuhan diha to sa una, di ba? Nakaabot pa din ka to, ma'am? Of course. Murag kakuhaan ana dito. Lahi po siya ang ODS. Unsa man ang ODS? Kanang ozone depleting substances kuan na siya.
makabuslot na siya sa ozone layer, no? Pero medyo related siya sa climate change in a way nga kung mabuslot ang imuhang ozone layer, ang energy nga mosulod from the sun is mas kuan siya, mas grabe siya. Kay the ozone layer protects the earth from UV rays, which are harmful rays, no, from the sun. So if mosulod na siya through the ozone layer, matrap pagid siya inside. So doble na ang Yes. doble Kids, I Imbis hope ka you're tong- watching this. Nindot din siya. No. Katong ang ozone layer ba, mura siya payong ba? Oo. Na dili siya mo diretso diri sa atuang panit. Ang gidako na sa ozone layer na to. Oh, Ang ato ding gidakwa na sa ozone layer is like the size of North America already. Oo, kaysa una kuan pa to, gamay pa to nga. so unsa man na siya pag mabuslot, dili na siya dili na siya It will take time. It will take time happen. to repair. ma-repair. Pero ma-repair siya. It will take time. Maunang naatay phase-out schedule sa mga possible sources of ozone-depleting substances. So, naanatay ko na niya. Naanatay phase-out schedule mo. Kaya makita ninyo mga appliances karon ozone-friendly. Kamatay mo, magpalit mo refrigerator. Mura-mura. Padong baya Pasko. O mo na, padong Wala Pasko. to kay bawon na to mga kuan. Magbunos na baya, mamalit og Karon appliances. na ba to? Ugma pa, ma'am. Marag di pa kay Nahali na. Dili ko ano siya, among pahibaw puno kay usa sa makatabang gyud sa atong kinayahan ang pagdili no refuse mo bitaw nang dili na 3 yes. hours lang Oo. nanay na puno ang R refuse ka nga maka-generate kag basura or mo refuse ka gamit sa usa ka butang nga maka-destroy sa kinaiyahan. Santo. Dako kay nagabuton mo tigpalit na yung appliances tanawa na ang refrigerator baron or aircon Friendly ba siya? ozone friendly o Oo. CFC free mao O, na siya kana mo karon. invest kita sa mga ingon ana nga mga products. Okay, diba? karon ka nang ang aircon nahug na magkanang need na gyud siya no? Yes, Need na gyud siya di na pareho sa una nga pasosyal lang ba? Oo. No, karon kay need na gyud siya Kinahanglan tungod na sa gyud. climate change. Balik na sa tayo. Itaod naman tong aircon dili pandaron. Kaya naman ma'am kanang makitan pa gyud sa silingan. Oh, dito ay imontar. Imontar nimo nga makita sa Karon dili silingan naman karon daw. di na, no? Na need na siya. So ato ding susihon de ato mga appliances karon. Yes. No? Ang ngayon na bang alisdan. Mag-inventory Mag-inventory Nga po kasagaran alisdan kay ato ra bang ipanghatag pod. Oo. Di mo gamit ra gyud gihapon. Gamit ra Diba? gihapon. Natural scavenger na ko ng Mao. baby, no? Di ba sir, apil man po sa climate change ang kaning giingon nga kanang abnormal nga pagsaka sa tubig. Yes, ma'am. Appeal na siya. Mao na siya nung gitawag nato siya sa global problem kay ang kaning pagsaka ko nato sa tubig. If makakita ka og example lang nato na kay baso nga tubig no, na ice. Inikalanay sa ice dili ram na siya musaka. So meaning ang imuhang dagat gipun-an nimo og external source of water. So mao ni mga tubig nga gikan sa mga polar ice caps, mga mga gitawag nila glaciers Yes, nga naa sa bukid Kay nga natunaw na. natunaw siya tungod sa climate change, tungod sa global warming no. So mao na siya gikan dito munaog siya sa sea level musaka gid So, ang worst comes to worst, there will be islets and islands nga mawala. naagad tay islands nga mawala. So for example lang no, na magkoy gagawod nga bago gikag Maldives. So mao lang ako example, Maldives. Country ni siya south of India nga mawala gid nagid sila islands nga mawala gid nga Dili na ba high tide, low monitor tide lang. nga island nga naganam-anam nagkapapas? Unsaka na ang kanang tubig diha sea level ya dapita nga nawagtang ng kanang nga portion? Wala man sa tingali kaya ato mga i-claim ko na. Basta sa Wala na, oo. Right yung kayo ta, no? Kung wala na, magbuhat tag isla. Kiunahan na O kung mawala ang isla, naa pa dyan laing isla nga buhaton. Oo, pero the islets, daghan kita islets sa Cebu, di ba? Kung saan na sila ang ngayon po nga, LGU na siya. Before na to ihatag sa kuan, Miss Ann, kung napatay time, pumunta na lang ko kabahin diri sa enforcement sa local government units. Clean air and also climate change or whatever environmental kuan. How is it kanang daghan na ba nga mga LGUs ang nagpapasal na og mga ordinances or resolutions nga naglatid yun locally sa mga balaod nga gikan sa DNR? Kung sa climate change ano, ang balaod man gud nato sa
climate change. Dili siya more on enforcement, more on education, more on funding kung unsaon nato pag-address ang climate change. So ang LGUs creative kay sila, kay kibalo sila unsay sources nato sa kibalo na sila unsay sources sa kanang climate change ug unsay pwede nato mabuhat against it. Yes. Nagbuhat sad sila og mga ordinances pareho ng plastic No ban. plastic. Plastic ban. Most of the day na wala na ako na-mention ganina nga source of emissions, although indirect siya nga source kay dili man ikaw mismo, let's say if mo gamit ka og produkto, dili man ikaw mismo ang nag-emit og greenhouse gas, but ang paghimo Yes. sa produkto. Ang So manufacturer. if you use the product, magsige sad sila buhat. Produce. There's a demand. Motong There's a gingon supply. nga 4 hours na taron na refuse, so dili na kamo gamit. So kanang plastic ban, then usa pa gyud kay naapasad tay kanang Ang pinakasayo no plastic ra no plastic ban magyud nga ordinance ang ma-apply kay dako magkay siya effectsan. Usa pa hilain. kuan sad kanang no open burning, Yes. kanang bawal ang pagdaob. Duhay igo igo ang clean air, igo sa climate change. Solid waste sa daghan igo na siya. Yes, ang solid waste. So, Oo. karaghan ang mga LGUs ang nag-adapt og mga Daghan na siya although it's a national naman na siya nga For ano. climate change, but for clean air, na po tayo mga lain-lain. Kay wala may ngipon gud ang balaod kung dili i-enforce diri sa atong mga mayor. Karon ma'am gibutangan na gyud nato sa pustiso, gibunan gyud nato siya nga masilbon gyud siya o mao na siya karon na natay mga laka nga na natay counter checking, no? So atong gihangi upod ang mga local government units nga before sila mag-issue og mga clearances or business permits, they will make sure nga ang kanang mga kumpanya nga nagkuha nilang mga permits kay naa-kumplito pud og environmental permits. That's one. Another, atong gistrengthen no, kamantay mo nga no smoking na siya, dili lang na kang president kay tungod kay di siya ganahan og smoking gyud, pero dako po na siya epekto sa ato ang kahanginan ang smoking, open burning. Karon naami i-propose as I've said, karon nga buwan naami mga resolution nga amo ipang propose for kanang ordinances nga ma-adapt sa mga LGU, labi na ang kaning careless day. Naay ubang region nga nag-careless day. Kanang naamang koy adlaw sa semana among gi-analyze nga sa Wednesday, either Wednesday or Tuesday mo ni siya mga less kaayo Yes, ang Tuesday. traffic. Di ba? Di kayo traffic. So pwede ra kayo ta mag-commute tanan. Di ba? So, pahuway your car. Pahuway your car, pahuway na kinaiyahan of your Yes, hugaw. and, So mga exercise your body. Yes, and then kanang at least ang imuhang paglakaw or imuhang pagbike work kanang ang nagtrabaho niya gigikanan niya fats lang ang gi-burn, unlike sa inyong mga cars nga mga thousands ang gi-burn. So, kaya parte gi-propose na mahala. ninyo? Gi-propose na namo at tapos for kuan na siya for approval na sa governing board this coming November 24. You mean board diri sa Cebu? We have what we call as Metro Cebu Airshed Governing Board. Usa ni siya ka governing board nga nagtan-aw unsaon nato pag-manage ang ato ang air quality, attended by different national government agencies, local government units, academe, NGOs. So lain-lain nga grupo kay lain-lain man sila pan-aw sa atong ipang buhat. No, dili pwede nga DYMR lang. Dili gyud pwede. So ato na nang gipagawa sa publiko nga ang DYMR di yun na mabuhi nga sila lang. Atong Alliance. And Alliance dili lang po building. na responsibilidad namo. Yes, sakto. No, kay dili man but pasabot nga kamera pod ang nagugaw-hugaw. No, kay sakto. na ay magugaw-hugaw dito, di po na pasabot nga kamera pod ang manglimpyo. So niabot na ta sa punto nga maski bata kasabot siya unsay responsibilidad niya in terms of environmental management. So dagko na atong lakang ana, hinaog na pud ta sa level sa barangay. Niabot na ta sa punto nga in some areas lang, do not kanang kuan totally done yet. Inaog na ta sa level sa barangays to empower them. It is very important to empower because kami sa Environmental Management Bureau, we believe nga the best type of enforcement, law enforcement Is is empowering. when you do not have to enforce the law at Yes, all. yes. Ano man, nagbuhat naman sila. No? Nagbuhat na sila. So, anha tapadong. Kitang tanan, not just DNR. Kitang tanan, lain-laing ahensya sa gobyerno, and lain-laing grupo, lain-laing units. Mura nagpa-practice na dato, no? Yes. Di na ta, Culture di na ta- change. yes. Culture Di na change. ta Lisod ra kay- pahinumduman nga Oo. kanang di maayo ang imong gibuhat. Okay, so
ato nang ihatag no sa ato ang mga kaubanan sa media ang pagpangutana no ni aman si Engineer Pepito o si Engineer Monisit no nga mutupag sa inyo mga pangutana. Sige. Kanang interested ko tong Carless Day nga concept no. Ma-remind ko gamay sa unsa gibuhat sa China right now is kanang since abel man sa air pollution nga big nga contribution sa air pollution. What they're doing right now, like encouraging more people to use other alternatives such as bicycles. Do you think possible po na sa Cebu City nga magkuanta, encourage like kanang bicycles sa two birds with one stone aside sa mga contribute ay lasa na tong air pollution mo konputa sa mga tao nga mo exercise. Ma'am, possible na diri Cebu City? Dili lang siguro na to i-focus in one city at to i-focus sa Metro Cebu, no? Kay mao na amang yun diri ang murag kusog kayo ang development, taas na kayo atong population. In fact, kuwan siya premature ang growth sa Metro Cebu. Meaning bata pa dyan kayo siya pero grabe ka paspas ang iyahang bugnan. Carless Day, it is a very interesting na konsepto ang Carless Day because right now murag nahugog ang mga tao dili kayo ganahan buwag sa ilang sakyanan, no? Kay imagine na anaroy sakyanan nga piso na lang ang down payment. Yes. So grabe ka saka. So ang ato we have a law for bike lanes. Ako nang klaro na naanay balaod nga kinahanglan na atay bike lanes sakto nga lakwanan nagkatungod pud na sa publiko nga naay sakto nga bike lane, Yes. sakto nga walk lane, and nyo naay sakyanan. So I don't think there is an impossible thing that we can do as long as everybody is willing to do it. Because this is one type of social change na kinahanglan nato i-address. So, your question is it possible? No. Yes, it is possible. Nothing is impossible as long as we work together. Unsay reaction sa governing board sa kaning no cars? Not Yung yet, ma'am. proposal. Not yet, ma'am. Mauna siya ang ato ang i-appeal sa diskusyon nato karong 24. Wala pa yun Wala pa siya nabalaod. I-propose pa. Yes. But after i-propose mo sa governing board, then the governing board, kung sa ibuhaton nila, next step, Maghimo og resolution, tapos ang resolution inaog nato sa members nato. So dili lang LGU ang mag-careless, na yung mga opisina atong iauha. so this will be for Metro Cebu lang. For Metro Cebu. Okay, I'd like to share with you an observation. When I was in Jakarta, usa ka adlaw sa Jakarta, the whole Jakarta city is carless day. Wow. Nanglakaw ta ng mga tao. When I was there, one day lang. Natingala ko, nga wala sakyanan. As in. Very good. I hope mo padung kita na nga adlaw kay ngano. Di ba hilig man kita manglakaw tanan? Karon gud kay murang barato na. Mas barato pang sakyanan kaysa cellphone nga down payment, no? Tinuod. So ang Nakay 5,000 makasakyan na na ka. Ni abot na kuno ta sa henerasyon nga we are becoming a very wasteful generation and we're only after our convenience. No, kay convenience because iskina lang ang talipapa, magsakay pa jud sa sakyanan kay makita ang silingan ako bago akong fans. Tapulan na mo. Nawa na ang panahon nga maglakaw ka kay abi-abi pa How sa many silingan. sales per month? One company alone here in Cebu is selling at least 300 cars per month. Yes. Here in Cebu alone. One company lang na siya. Yes. Kaya affordable naman good. May I have a question to engineer. Yeah. Kung sa imong comment na there are so many observations that climate change is not really happening. Nahagyan na siya, no? Some people don't believe in climate change because it's only the industrialized countries that are feeling it and doing it, but we're paying the third world countries are practically trying to ubanta mo apilta og bayad anang climate change nga idea ra siya di gani kuno siya mag-happening because ang contention man god is nature will heal itself whether you like it or not. So mo na ang one of the arguments against climate change. So klamo lang nato nga katong mga dili mo to o climate change, anthropogenic climate change na ila pasabot. Meaning we cause the climate change. Ang mga tao anthropogenic. So
dili sila mo to because they say nature takes its course. Daghan na taog mass extinction events no so sa kalibutan sa history sa earth. So one of these are katong natay gitawag nga ice age. So kuan to extreme mahog to siya nga extreme climate change sa to siya nga time. So mo ni lang argument no, but ang namang gyud tay mo ni ilang gi-push nga argument, but dili man gyud nato ma-refute ang science with it nga naagid direct correlation ang ato ang paggamit sa fossil fuels to climate change. I think mga 97% daw of scientists mo tuog yun nga naagid tay direct correlation between ani. So mo ni siya ang gitawag na to nga dilemma, or one of the things nga dili lang gyud nato siya settle with kanang unsalay pagtuo, but hard science says nga naagid na direct correlation. So so to isa pa mo? So, climate change is real. Climate change is real. Like struggling is real, climate change is real. Dili lang sa huna-huna, kundi na sa buhat. And then, sakto ang katong question ni ma'am about sa katong kitay magbayad, no? Sa ato ang, I think ni-arise ni siya during the Paris Agreement nga we had to, and the Philippines committed dito nga mo-reduce ta sa atong emissions by 70% by 2030, no? So mo to nga gihuna-huna nato balik, oy murag lisod man gyud kani siya buhaton 70% reduction, business as usual case lisod kay siya because murag mainutil ang ato ang, let's say, logistics itself, logistics lang business kanang transport of goods. Dako na kay na siya effect, so mo na siya one of the industries nga maigo gyud kung mag-reduce ta. So maigo din itong ekonomiya ko. Maigo gyud na siya. Maigo gyud na siya. Unless maka-provide na tao kana other alternatives how to transport it without emitting these greenhouse gases, no? So mo na ang ako ang stand personally, although mo refute na mga mulalis, no, nga dili ni tinuod ni, so but kita tanan siguro we are witnesses to the drastic effects of climate change. Kita mismo sa Pilipinas lang, no, katong 2013 we always use that example. Ang 2013 Yolanda, pinakagrabe itong typhoon, I think to date, or kung nalabuan na ba siya, I don't know, but Yolanda itself was a product of climate change, anthropogenic or not. We have to recognize the effects of climate change and we have to act on it now na. Yes, sir. I would like to clarify your statement when you say that 80% of our air pollutants come from mobile sources, correct? So before anything else, I just want to say that during I believe it was way back in the 20th century, the Philippines was one of the more progressive countries other than South Korea, because South Korea, as history recalls, it has been devastated by the natural course of war. But somehow, for some reason, countries like Korea, countries like Japan, countries like Singapore were able to progress more quickly than the Philippines itself, when Philippines was already at the golden age of everything. Back in the 90s, Cebu had its own railway station, but somehow it was decommissioned and it stopped after that. Let's fast forward to 2016 or 2017. We now have these implementations for the BRT, the Metro Cebu Railway something, or LRT, and phasing out of the jeepneys. So what took so long for the Philippines to progress? Thank you. Mura man og relationship, what took you so long? Mauna ang atong relasyon sa kinayahan dong. Hinay yun ang atong dagan, pero padung ta dito.
Mahal na Inay, sila. pero kanunay. Ang ato ako na i-clarify, no? Yes, based on our latest nga emission inventory for 2013 until 2015 because that is the last inventory that we have done every after 3 years man ta. So next year atong sunod. Based on our emission inventory for 2013 until 2015 for the whole Philippines, 80% of the air pollutants came from mobile sources. That's on the record, and it's we have a report for that. Now, for mass transport, no, mo ni siya ang ato ang gi-promote because imagine na good na siya ang usa ka sakyanan nga tag-usa lang ang nagsakay niya, no? Kasagaran mo ubayan ni tabo karon, private cars nga tagsa-tagsa lang ang sakay. Ikumpara nimo usa ka bus nakasod na og 60 asa ang traffic, usa ka bus o 60 ka sakyanan. Simple logic, simple lang gyud. Mo na siya nga tuwa, kinahanglan gyud mapaspasan kay because naana ta sa stage ka panic stage na supposedly kay basin mo abot ta katong yung gisulti nga nag-smog na ang other countries because of grabe ang emissions nila at source, no, diri sa ato. So mo na siya pili kaya yes, in fact I am a member of the urban transport for development sa Mega Cebu, and usa na siya sa ato ang gisportahan na we need to have more mass transport yun ang atong gi-promote, and renewable energy mosulod na po diha, no, renewable energy mosulod na. Tapos ang katong biit unsa nga klase sa line basta pang mass transport kaysa magtagsa-tagsa nga sakyanan suportaan ta na. So lain-lain ang ahinsya ang naglihok ani dagana ay taga DPWH, DOTR. So proseso manggod siya sa naamgo ni gitawag na tong generation gap miles nga sa henerasyon karon sa mga bag-o nga tubo ang millennials kuno. Gusto sila paspas yung trabaho. Gusto siya nga kanang buhato na gyud nato. Yes, that's good. However, naa siya underlying nga murag challenge pud. Dili tanang pinaspasay nga dili kinahanglan pinaspasay pero sigurado naatay proseso nga agian. Mo na gingon nga Ang maura to siya liko-liko nga pagtubag nga kinahanglan political will. Yes. Okay. Okay. Another question. Last two questions Last siguro. two questions. Follow up ka? Hello, follow up lang. So last month kay naamot yung mga protesta diba sa mga jeepney drivers kay kuan matuktukon sila i-phase out ang ilahang livelihood. O then ang government kay nag-introduce sila og alternative sa jeepney which is actually mas energy siya, mas safe siya, mas makontribute siya sa pag-fix sa atong environment. Pero ang reklamo sa uban kay mahal ra daw kuno kaayo ang alternative compare sa karaan nga jeepney. So unsaon man siya nga pag-meet og halfway nga ma-implement to katong mga atong energy nga mga atong alternative plans pero maka-afford ra pod og dili endanger ang livelihood sa mga jeepney drivers. Kada bang mag-offer ganitag alternative may man nga kani bahala po dana oy wala alternative tagan kag barato-barato pero ang alternative kuno karon nga gi-introduce mahal kaayo. So sir, DOTR ang katubag. DOTR makatulog yun. But personal lang din ang opinion nga kung model ang alternatives na to usually they say nga mas mahal siya, no? But if atong i-compute mismo ang environmental damage, i-incorporate nato siya sa costs, mas dato dito gihapon ang katong karaan nga jeepneys. But anyway, it's man kanang so work in progress. So eventually moabot man kita na bahalag mahal siya. So if makita lang na nato ba nga naatay external gitawag man nato external costs, no, kaning effects on health, effects on the environment, effects on the social aspect, mga na siya gitawag ng external costs which are usually dili siya i-appeal o compute dito sa final nga costing. So mga na siya ang one of the things nga dapat na siguro tan-aw when we do the cost-benefit analysis. Okay, one last question. You mentioned earlier nga regarding sa air quality sa Cebu, which part in Cebu kanang good and which part is fair, then how many % po?
nani siya isa ka kinahanglan tukion sa atuang stations. Kung asa ang atuang station, ang akong i-clarify ang katong air quality na to ang isulti gani ng good and fair are those areas nga naalang ang atong istasyon. Dili siya ma-cover up ang whole yun yung Metro Cebu because again, ang inaduta nga kuwangan pag yun tao ikipo. Kaya naaman lang ni siya areas nga pila man lang ang radius nga ihang ma-cover, pila lang ang kanarapod siya. So, we have good quality for Banilad, for Cordova, as well as for Consolacion and Inaga. So, ang atuang kuan, ang atong talisay mo vary na siya, dependent time of the day, affected man taan time of the day, kung nag-uwan ba siya. So, na areas, but mostly they are good air quality. So, kung munda kang uwan, limpyo kayo ang kahanginan. Pero, let's take note, this is just transposition, no? Ang iyang naa sa kahanginan, dagay-dayra sa kayutaan o sa kasapaan. Okay? Okay. Napay usa si Mr. Bombo. Also, one of the things mo na atong gi-recognize gyud nga mo na ang kontra kay si Duterte atong Paris Agreement before kay we are still developing, so maglisod gyud ta og abot atong gitawag natong target for emission reduction. But we have to recognize also that environmental preservation makita sa tana. We have tourism. We can always get something out of tourism. Dako na siya og dako sad na siya nga market, but we always look at the kanang urbanization man. So mao na nga mosulod ta sa kanang we don't really have eco may pagsulti. Ang kanimang kung gitawag na to, ang kanimong referred to as environmental preservation, mo ni siya ang gitawag na to mitigation action ni siya. Gimitigate na to ang emissions of greenhouse gases to stop or to slow down climate change. So moto nga, there are two approaches man good to addressing climate change. We have mitigation and adaptation. So adaptation, I think ako personally would like to recommend kay murag naa naman gyud ta, we have to recognize na nga naa na gyud ang effects of climate change. So we have to adapt na lang gyud. Although mitigation is nasa gini siya matabang, but we also know nga gamay ra gyud ta og gi-contribute globally. I think mga 0.03% lang ang emissions sa Philippines compared sa all others sa world. So kung industrialization, so I think we can go on with business as usual lang ta. While protecting the pero mana mag-adapt sad ta to the effects nga mo abot. Anyway, na-expound niya after close atong programa, unlimited na ang questions. Atuan na lang pangayon o parting statement ang ato ang mga bisita kung doon na mo'y awhag publiko. Unahan nato si Engineer Cyndylyn Pepito, ma'am.
Ako ihawag ang tanan no, pahinumduman nato atong kaugalingon nga dili lang ni responsibilidad sa usa ka ahensya, responsibilidad sa local government unit, pero sa tagsa nato nga responsibilidad ang pag-amping sa kinaiyahan o pagbuhat og mga lakang para mabalik ang kalidad sa kinaiyahan nga sa una nindot pa kaayo. So kabaluta nga ang atong mga kasapaan, kadagatan apektado na pud sa ato ang mga gipangbuhat, dili lang ni siya gibuhat pud murag ang cause ani niya dili lang sa usa gikan sa usa ka grupo. Ang cause aning atong gitawag karong climate change, kaning air pollution, water pollution, land pollution, even noise pollution, gikan ra pud ni siya nato. Pahinumduman nato nga kitang tanan na ay buhatonon para sa kinaiyahan o dili ni namo mabuhat nga kami lang. Munang mang-awhag ni sa tanan nga mangayo gyud mi og tabang. Kung unsay ato ang mga buluhaton, tabangan mi ninyo kay pahinumduman nato dili lang ni gibuhat para sa ato ang kaugalingon pero para pud sa umaabot nga henerasyon. Okay, well said. Si Engineer Luis Antonio Monisit, sir. So, mga tanong, kita tanan na agad tayo kailangan buhaton. Ang usual natong arguments nga di lang tamo buhat kay atong hunahuna atong gibuhat kay wala kay effect, but if ato i-combine collectively ang atong mga gagmay nga gipangbuhat sa balay, sa opisina, sa eskwelahan, if ato siyang isuma total, mas dako pag na siya sa individual nga kung i-add lang nato siya individually. So, mana iawhag na ko ang tanan nga kuan sustainable tang lifestyle unya kung pwede man sa responsible lang ta sa ato ang consumption of everyday goods na to. Nang manasad ang ato ang usa ka grabe ka extensive yung discussion about the environment, no? O hangtod sa sunod higayon o usa na lang pud akong i-remind balik tatanan sa panimalay atong itudlo pagbalik ang mga naanda nato. Kini si Ferliza kontratista sa PIA Cebu, maayong buntag. Kinisab si Annabella Grossa sa DYMR Radyo Pilipinas, magaingon kitang tanan adunay kaakuhan alang sa maayo natong kalikupan. Mayong adlaw kanatong tanan. One ASEAN, a global player.